Si girl nang itag-apam kay sa Pinoy, puno siya natagam kay gipasakitan, kay gibinuangan. May kamit siyang kano, taas gahidak ko, idala siya sa hotel. Nangurog ang tiil, ningit-ngit ang iyang pananaw, pagkakita iyas upaw. Oh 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 oh. Ibirahan, ipabuthan iyang kuan, nasubrahan pagkahuman ihilantan. Si girl na kumatos, wala ka antos, sa gihandos, kadus por dos. Pagkadako sa upaw, upaw, upaw. Nagproblema sa miga kung nga nagbiga, kay lain-laing laki nalay mo ana-ana, dili yun siya mahimutang nangita pag-afam. Maoy iyang ganahan kay dako ug siya gami sa afam pam pam, sa afam pa pam pam. Dako iyang gisi dihang gihandusan sa afam pam pam, sa afam pa pam pam. Lami uno inig human kay halang-halang. Gilangkat ang panty.